Dugay man ang kining kuan. Mga membro na sila mga payment. Alam mo na si ano si Sir, may buntag. Sige pangalan niyo mo gani? BT Lapia, sir. Beauty Lapia. Dapat payment, sir, oh. 450. 450. Sige. Tanang sir, excuse sir ba na? Unsa man? Daon ta ko introduce mo nga member, sir ba? Oh, hello. Mga player to siya tagaytay, sir. Mga play siya, so imo siyang i-introduce diri sa mga company. Oh, sir. Sige, lingkod sa ma'am. Sige, sir. Okay, Sige, sir. unahon sana po ning payment ni ma'am. Kaya basig mabulyaso to, makabalo biya ka ng dili atong kwarta, no? Tira, sir, magpaabot ako. O, sige, 20. Okay. Unya nga ang kwan, mama, kining kambyo kayo. Okay, kambyo ba? Paabot pa sa mga First, bagay ko ni bayad, sir. Ikaw yung pinakauna. Sige, sir. Ganahan ko ni mo ba kay ano, no? Kining kayo di ka mo bayad ba? Wa di kay partas imong mga kwan. Malumay ka, sir, no? Kaya para madako na po akong sunod release ba? Wala problema na. May, ato mo, mga Kasi siyempre, sir, kung mangutang ka, paano di ka bubayad? Uy, magita, di ka Unahin bubayad. pa yato. Unahin pa yato. Mo, kuwan siya. Oh, mo-apply siya, Apply sir. lagi yung tako, sir. Unya, ma'am, kining sa may negosyo na to. Nami kwan, sir, nami babuyan. Ano pan pud ni, sir. Maubaday mama, okay di kayong anong magpa-release man ka ma'am na naman day mo yung mga negosyong ginagmay. Sir, idagdag kapital lagi yung tanan ko, sir. Uy, kay patining ben ang among mga baboy, sir, no. Maayo din na imong diskarte ma'am kay rolling ba. Kining kinsa kay pangalan nimo ma'am? Maria Bagong Bayan, sir. Bagay bagong bayan. Ani na lang ma'am. Isa man, sir? Tagaan na lang ta kaong form. Fill-upin na lang. Ito, Maria. Para Sige, sir. Sige. Nya pagkahuman ako pila pa ni ron, sir. Ipasa ako Oh, siya. pasa sa kuha. Nya, Yes, sir. sir, makasiyay ka siya, na? Kay Konya, sir. Ako pa man ipasa sa kuha sa mga manager, sa mga labaw. Pagkahuman, kung sa may desisyon nila, si ayaw lang kanila. Sige, sir. Pagkahapon. Sige, Hindi sir. na mabtan ugma, sir. Adili na unyang hapon. Dili ko ba basig malit akong payment ba? Napabi akong trabahoon sa balay. Uy, abi man ako'y nauna. Na naman si BT diha. Tayo sa. Kinsa man yung kauban? Si Maria man ako. Itong silingan na mo nga pala utang kaayo. Ayay ka. Ang-apply ni ba? Muadto na ko bik, yung mabayad ko sa akong payment. Unya, sabay paniid lang pod. Sir, manan akong pilap, sir. Ay. Sir. Uy, silingan, nalay ka tari. Lagi, uy, kay kanang kuan, mga apply lagi kong tagaytay niya. Nagpa-kuan ko ni kuan ba di biti. Ay, mao. Uy, dagdag lagi na akong kapital sa akong mga baboy. Ayaw. Ay, sir, akong bayad, sir. Oh, Libro ko sa diri, no? Membro, oy. Clear. Clear, galugdog na siya, sir. 550. Oh, 550, sir. Adara ang kambyo nimo. Ay, salamat, sir. Unya ma'am kining ang ato abiyang first release ani 10,000. Dili day kuan, sir, 20,000. Adili kay first release pa man nimo. Ay, first release. Unya may tabuan ni pasa sa kunin sa kuan ha kining. Sige, sir. Untang mapabahan na, sir. Kay pang dagdag kapital Unya. lagi, sir, ba? Ipasiyay lang ta ka unyang hapon. Yes, sir. Siguro, kung sir, ang O pasiyay lang kuno unyang hapon. Sir, okay. Kabalo maginan siya sa tuwa, sir. Money, kumikiron, sir. Kanang Adili, siya mo nag-recommend. Siya na ay- nag-recommend sa kuha. Kabalo man dyan na siya sa kuha, sir, nga kanang ubayad ba dyan ko, sir? Uy, Mayo. kababayan. Mayo kay good peer ni ka rin Oh, yes, sir. Ikaw Sige, ma sir. kuandre. Sir, unta, sir. Uy, kanang makuan ko niya, sir. Ba, masiay ko, sir. Oh sige. Ay, dagdag kapital lagi, sir. Nya, salamat kayo, sir, Oh ha? sige. Nya, maguna na ta. Sige niya, sir. Nya, maguna namin, sir. Sige. Nami, salamat. Sige, salamat. Nya, kanang, clear. Yes, salamat. Mag-iasa ka na mo. Maguna lang, Sige, sis. pag una lang mo kay, napa ko yung pangutanak ng sir ba?